makuha na. Ay! Paita ning watay kwarta oy. Mamasayro ta, wala po mo sakay. Unsaon naman lang ning kinabuhian eh. Sungog-sungog jud ko sa panahon ba. Ay sa ha? Unsaon ka anak ko niha para makakwarta ko? Ay husto. Manglabni ko ron. Unsa may gamit ani akong motor so gani mo dagan kay ready repay. Tamaa sa akong plano ron oy. Unsa po ni si mama manugo nga way kwarta. Usaon pagpalitan ng way kwarta. Tama lagi jud eh. Kwarta oh. Nagbaktas-baktas. Press target jud ka nako ba? Yun ang una-una, unsay makuha na. Ay! Galasgaw, kung kawataan na to, kabulong nang hinangilad, kung kwarta ron, gikawatan ba yung ko? Dako-dako dyan yung kwartaha ba? Go, magaybag! Galasgaw itong tawana to! Kadako-dako sa bag, piso na isulod! Abi na kung makakwarta na ni! Ang ending, piso na di ay! Magpadayon gyapon ko! Di ko gusto nga musawop na lang adlaw nga di ko kakwarta! Asa naman mga tao diri sa karsada? Panggawas na mo kay wala ko'y kwarta! Gawas na mo! Uy, ayo ganyan tumuya oh. Trabaho perminti ba? Puro binalastog. Nangita pa na sila trabaho tarong. Kwarta pa na. Na problema na kukurutan na akong kwarta ba? Tanawa ko na kung bago, puno na kayo. Mas maayo pa itong sakyanan. Balay, babae, ukusa pa. Hunapir! Ayaw lagi, kaya kwarta. Ambi na ba? Ayaw lagi! Buguan ni mo oy! Be! Bugo jud kay ka! Hoy! Bugo na ko ha? Uy, ayaw! Ayaw lagi ba? Ikaw may bugo. Oh, kinsa may bugo na to ron? Babay ka dira. Ayaw lagi gulma! Di na ni mo dagan ang motor ron!